On me, mga sa mga tumad ha. Kaya mga busaya, sada. Mahali na sada. Kumbasad. Asa na to? Asa na tong sauce tinakitsak na halang te? Kani oh. Okay na. Sada. Ingawa ano hini. Makakita ang pamilya ani dito ba malingaw din sila sa kuko mo. Nga on me, ari Miss Bukid. Da, may mawawa. Balik na pug ko dire, kadto ako ni balik. 50. Tagay tag isda di. Nang kuya man. Mara isda oh. Limang na oh. Padu isa. Sige dati, diya na lang. Naraman day dere. Peking sa Check isda ko. Nga on me na Miss Bukid. Bismillah. Mga sa mahal mag. Asa naman tong Jerjer? Sada, Jerjer. Sibin Jerjer? Man siya gitawag Jerjer dari pero ayun niya yung double meaning ha kay ang Jerjer dari kay gulay. Di ba tayo Ay, Jerjer. Ano ko na? Ay, na Jerjer. Lahi. Kahit manggod nga. Kahit dulu lang. Oo, nagsak pang amang. Apa sih lo? Hindi pa rin nato dali ko. Ah, kaya dito ko na. Kani na. Akil Jerjer. Ako dito na pang Jerjer. Kaitan ko. Hot sauce. Kaduha na lang akong balik dari. With the full force. Pero karon full force na mi. Ari masad ni sa una. Kamo? Kamera. Wala mo sa una. Show it to me. Tuwi on na? Tuwi on? Wala ba? Kala. Hadi? Kala namin nila. Iyan lang ng hari-hari. Gato niya siya. Mga ko kapanapan. Kapanapan, dagan kayo. Ibo sanda lagi. May pandong sanda na. Pandong kanina. Mao na among Valentine's na ami diri sa Bukid. Happy Valentine's sa tanan. Caterpillar daw. Ha? Caterpillar. Sa man to apan man to yan ko nga oy. Ako. Mina. Mira? Ako'y nagkuha to. Duha. Madlo kagapan? Madlo kagapan? Di ko mahadlok apan oy. Salmonite. Ako ano sin? Oh. Magpadakop nga si Kuan Mimo. Ang kunya na, contact kaya wala ko yung energy.
Mao lang jud ding kakapoy kung naami sa bukid kay naami diri magluto ba. Pero sulit man sad kay Kape kaya ang life sa makita mga... mig apan. Kape kaya ang life sa mga pangkapit. Ang mga busayap. Don't put sand in your hair again. Bukid jud kayo.